Mangal na tayo, mauto ng buhol tayo. Kago. Atsa! Siya, imo kong gitugtan tay? Labot na rin. Magbantay kasi masakit ito. Ito ka kabilin dito. Bilin. Maka dito nga na. Tuod na COVID sa Manila. Hindi na siya kakauli daan eh. Isa ka na. Hi guys, manakad na diyang tanan. Ako na po ni si T-Reverse. Karon niyang adlaw guys, Lunes, January 3, 2022. Gikan ko sa Ila Mayor. Kadto ko na to gabi eh. Kami at JJ and Aisa, Lixian og si Mariano. Nza, nawahay kog uli kaya nagdaot-daot agang SIM card. Pisapit na ma-upload, balik na po number 1, makapangat lagi. Nza, wala man hagit tiwas og upload kay kalibangan naman ko. Nza, kalibangan ako sa gianan, kaawawan ko. Mubalik ra ko unsang hapon sa Ila Mayor. Kay sa ila kay namay kuan, signal. Makasag gining kagabiing dako. Inig ka alas 12. Tama na buntag ang kasagan nagsignal. Mo to naka-upload ko gabi og kanang nay sarapod ga video. Gahang ikaduha nga kanang nay vlog. Katong pagka 31 nga nangong promise ay sa wa man tiwas. Mubalik ra ko unsa. Kay kalibangan lagi ko limbarok. Karaho pini nga. O pini batasan ang kunot. Karong adlaw nagusalamat ko sa Ginoo kay wa na gud mo uwan. Kinatanim uwan ba? Kaya makasugod ko sa garden og balik. Kay mahal ka jud mga kuas merkado mga panakot. Karabing mahal jud $1 ka adyo. Kay og magsigig uwan. Mo'y mahimo. Sige rag mamuna sa sahog kay arang basaas kuan. To. Madud na pag nanay kurinti. Ang signal, okay na signal kay ning balik na. Madud tag mo paradyo na ni. Di na magawa para maka-paradyo na pud mig upload og mga video sa YouTube. Kung magawa na pud ni, konsumisyon na pud. Kay madto na pus laing lungsod mag-upload, garaming kapuja, kalipang-lapang na pud magbiyahe. Mautog laing lungsod para mag-upload. Nja, madto ang taog kanang nay permanente na ni signal. Bahala og sa amang baywa pa. Basta ka atos Ila Mayor na ana. Kay daer man pud malakaw ra. Pwede ra man pud ni matug Ila Mayor. Manhapon naman daan karong di pud da. Di kasog bugas. Manhapon naman daan di pud sila kasog bugas. Magdagan ko. Kay kalibangan ko kaadyo. Karaho pining kunutan ni. Kuy batasan, kalingaw na lang gud ko ingan, iabot ko lakaw nga. Kalibangan. Agoy. Nalakos bay. Nawitaw si R. Jara! Na? Wa! Kaliwangan ako kadto. Yaw! Ay, batasan. Kaanak na gud ko. Kaanak na gud ko. Patuganan kay pangutot na arbaho agad kadto. Arang gyud pagangan. Des aliana day guys da, nagkaroy. Luway laman ni. Hilantan man ni ko ni gabi eh. Na? Nalikod. Nasa may mong gibati day ngang imong mata mo man lang nagluha gamay. Di ahami po ni tatire. Gabi eh dito may sila mayor ratog sila ra nabilin. Mauli na mo karong buntag. Hilantan si Aliana. Pa-check up ni nanay. Laday, init ri ka day. Unsa, hamari imong sakit jud tinuod nga kanang kinga sakitan jud. Sa imong lawas, tugan jud kanang nay imo jud bati jud nga sakit. Asa jud dapit kanang tinuod. Dahis tatire. Oh? Unsa sa pilain? Agtang tatire. Agtang pod. Hala agdang din na sakit did sa gisipon man siya. Gisipon, giubo. Nja, napaisang ipon nagdaot-daot kay umpon madag papastahan at ang papastahan na giday. Sa. Tubaho ning bayek tatire. Ano? Mamandad ani last na prami tatire. Ha? Mamandad ani.
Nga naman, ato naman itong baharay. Kemudian tambah ada. Terus mereka udah dia tambah. Nansa, ato naman itong baharay. Kaya mura bakas udit, day. Bagjo. Kasag Uncle tumanong ba? Roy. Muhay sa kong Mama Ruby, tatire. Hi, Mama Ruby. Ilan tan na ba ko gabi, Mama Ruby? Yoy, si sa Mama Ruby. Ang dapo ko nung dari Mama Ruby, magpahilot si Zanimo. Gihilot man yung Mama Ruby des na agi. Nung uli si dari. Damuhay pa si mama. Hi, Ma. Ano sa mga mama? Check up ko ni nanay. Ma, basik up kong nanay, Ma. Kay init-init ko gabi, Ma. Sa agbog, anong init. Wa. Wa, daragbog. Napel, ag-ilok ka dyan. Ilang magugo, Ma. Kaya maulian ra lagi. Maulian lagi, Ma. Garoy, labi yung Roy. Halit Aliana. Dako ang baji na. Gilanta na si Zangkuan. Sipun. Ugubo. Di ba tamaan ni Uncle Roy, Nay? Tay ko laray among sakdan, Uncle Roy. Udah, ada kan? Maklas ko. Maklas Uncle Roy. Diyan na may buhat din dyan ay. Buhat ko na naman. Mandi di kan? Nansa ray? Nagpakaras day. Uncle Roy. Mandi di keras. Labi Uncle Roy. Di Uncle Roy. Siksi lagi ka nay. Niwang na pala na mo. Kaya nagagmata na. O gano'n sa makambalik dani be? Ugma pod? Kasar ka tog dos pilar. Araw ko no ay ugma ko no? Di man ko no ugma bidan ra man ta ibilin bi. Ayaw. Kay? Namo ko Jollibee. Suwa. Babayan na. Babayan ako no. Babalik te. Para magkato ti. Ma'am, imo sini daan man. Kami ba? Kawan na napud. Wa manggal. Nanganingit kita kalibutan. Hala ka naglaag ra ba kuno kas pilar. Wa kuno kay pananghid. Salamat na lang hibagod ko. Mula agmi ma. Nja, asa gabon-gabon sa mga bata dito. Yung sa kidnapon ka. Narabad si mangidnap og mga bata ang mga cute. Sa mga kulungan og buhok. Nja isa kay saban. Kidnapon na, wa na. Di nakakakita na mo. Mabu lagi ko kilay. Hay mo bu. Hay mo sa ako. Ha. Gay mo. Lami mo gugay mong kilay bina. Brown. Brown ito. Ito. Gang kilay way lami mor kila dyan. Na, mor kijaw. Nga na ko no be. Taas ko nung pikas kilay bina. Oy. Karang usare mo taas be, di daw ha magdengan, be. Baba ko. Tarang lisira na. Musa kay kog eroplano. Mula ka kog Manila. Mado ni sa kay eroplano bay nga na. Kita ma stepnik na. Ah, na be ha. Be. Ayaw. Mura ka mo ko Manila. Inigbalad ni mo na niwa na ko. Kana ko sa Manila. Lupad ako. Masi. Ha? Barato. Plano. Nansa mo ko sa Mandaluyong. Baka magbarko. Ah, na be ha. Kayo mo ko sa Manila be. Ayaw. Nigsa ka na eroplano be ha. Yan ni Ria. Ha? Kau wala ka na kau. Patang ba kasi Ibili naman na habi. Ayaw. Wala ganay ko Manila lagi. Ang man. Isang po na ni mo ko habi. Honey. Honey. Kare? Kana. Wa mo gud ni kikuha. Palit ng gud ni. sana lagi palit. Ari sa gipalit dai. Right, kano. Wag ko ha palit. Ali ginhagmani sa may ngan dali be. Tawag. Para si egg. Ha? Para si egg. Para sliog. Nasa lagi tawag. Para li egg. Para siguro.
Dagay mga liag na liag sa manok. Di pa ka mumalik Manila, be? Liag sa kanding. Balik ko ta Manila, be? Labis Manila pa pa yan kay nay Hmm. Bitaw. Lami na ilalig Manila, no? Ato tama nila. Bakasyon ta mga. Kuan pila ka buwan. Brato ro mo ticket ron kay di man tingsakay. Na. Tugod. Ito may uyab na to. Tanda ato. Kung kana tuglit sa tayo. Di matukos Manila bi. Ato ila limol sumabong. Kaya magkuan ko na to maglitson. Mamitiri, be. Inigula na humura ko dabiana bi. May adlaw. Ako na lagi ni hagman bi kay sa kanin sir plano orang way huway ba. Ayaw. Ah, di ba sakit gang liag di ba ta ka matug Manila? Ha? Singa dali? Sa paras liog. Tuwang nang ko nga nani. Sana ting tawag dani ha? Para lang sa kag Amerikara yung talikod ay na. Magtalikod. Ug magatubang murag sigben. Mulali na pus pilar. Pilar na pud sila. Iga. Dari ay sakto dari tukurag bay ay. Tarang ni gardinan tukuran ni mo bay. Mura lagi na kay sa kalibo si Timil. Jack, First balik ka, be. Mura magkas karsunis gabok gilangaw gilamok. Shout out ni Jidin, darag imong kuan. Karsupok, kasuot ng liksi. Halay na atos pila ray basig ag imong bata masundan. Simba ko. Dari, be. Ala be. Gingang mami. Nana kay manghud atos pila be, manghura na ka. Kay si Jamay ganahan mang yo yo. Yo, arong ko yo. Kadududud yo. Hali Ta. Wa sinuon. Kaya bagbata pa bulok. Majo lang gida mag-experimentig bagyo. Majo. Ano na lang, manghuran. Be, manghuran na ka, be. Musuot na kay bata, be. Di pad. Jira, lainon. Lamay na na manghud bilo, igoy manghud. Ay, mamanghod to, ah. Hala, tawa! Tuwa na. Tuwa na. Tuwa na. Asa ba kayo pagkarati? Tuwa na. Si Arway. Tuwa na. O, si? Kana kay Uy, badlang ka na. Wala man si maigo, be. Wala man si mabungi. Hapit maarson. Na arson pag simod. Abay, wala man di ay. Sus, okay ra na. Kabuhion ka kadod. Ipagkaratang pa ni mo. Ngapil mapuko ka kurat. Di mo nang simod, di mabungi. Tama. Ha? Ninggawas nagpare, hip hoppers na ba? Ato kahila kay hip hoppers nga hilagan ron. Ah, bebe, gamay mo sila, be. Gamay ra na, wala Wasan? na kabot sa tilaok. Arang, ano, be, arang ka, panit ka ato, be. Ajo kila-kila ka Be, na, be, be, be. sayang ang kagwapa, be. Atang tamawag luha. Hapdes ni. Unas pa pa, be, kay di madal karga, be. Kargamento kay makat para batas laing nasod. Ano, Mariano? Ano yung service? Unas, Mariano, kaya karga. May kargamento. Ha, basakit ha? Ay, lagi susaka-saka. Murang pagkag-amo, susaka mo pa rin mga kahoy. Sabi, panangit ng tatay mo, hindi mo batasan, kasi may batasan. Wala kang manglargan Manila. Kinarton na nag-business. Pansit kanton ko na, pero wak dyan sa kabuk pansit kanton. Ha, ka na. Pansit kanton ko na karton. Balik ka na lang kita, kay mga dumar kamura, karumaka na. Kargatang kanan. Babay, be. Tungay, be. Alam may batang cute sa bahay nga kulot. Nagyapon di ate, re. Dapog at siya, maro pa may patay na to. At saan? Sayang po. Ay, wala na kami. Doon ka nang mo. Balik ka na gagay, di mo di masakay. Balik ka na kaong mo, be. Dili na lang ka
Ay, parang si tatay. Mula ka kog Manila. Ikaw sa dari ka mag-istorya ta. Kuhay, kurit. Ikaw lagi. Wala, ano, kuhan. Ha? Inom. Wala. Wala. Tali ko sa tay. Kaya mag-1-on-1 ta. Ay. Tay mo, kuhan ko tay. Parang na mula ka kog Manila. Masaman. Inig ka. Sunod adlaw, inig ka. Noibi. Ano tuloy mo? Motso pa ko rito kay kuhanan hi. Way signal, way kurinti. Mangil na tayo, mauto ng buhon tayo. Ikaw, good. Atsa! Siya, imo kong gitugtan tay. Labot na rin, mga magbantay kasi masakit ito gal at ka kabilin dito. Bilin. Tiaw. Gisag sa ko na tay. Ato ka dito nga na. Tuod na nabog COVID sa Manila. Hindi na siya kakauli daan eh. Insa ka na. Kami nagbalik tayo bang Manila na. Grabe na po eh. Kaya po yung bago na nagsagol na. Siya. Pero gitugtan lang ko ni mo. Ano na tugta mo na batalan ka naman yung buot. Kita tay, ara kang gi pinawangan. Parang krakatay. Sa COVID sa Manila ni balik naman po eh. Di ko patos Manila bitaw. Arang ko sa tay, arang ilad. Sunod buwan. Matulad sa kong Manila tay, ugday sa musika kurente tay. Insak signal po di magtinarang. Butot lang kay pamutan ng abo. Ha? Magbutot lang kay Tay? aro masiga. Ugda, bahay. Pangusok na si kakilid. Lamdag. Huwag gas. Yang walay kandila. Arson tatay. Diyan tayo magkarami tayo. Ano sabi na nyo? Si, aroy, hapid. Kulingay, haplas manik yan eh. Ano yan na ito? Kuan. To, lagi ang haplas may isang Grabing basaag ang kamot. ang haplas may ko ang ay sana pa napahumot. Para ba nas Jurgen? Tapos gawas. Sana ba yung pamahaw? Namahaw na katay? Habay. Lang, klaro garete kong Manila. Sugtan kong tatay. Bakasyon din magmaridyo? Ha? Bakasyon din magmaridyo? Nga na mga isturbo sa tayo ba ni pagwas gawas. Sama.